The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 10:27-28, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. John 6:51-54, I am the living bread which came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh, which I shall give for the life of the world. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day. Matthew 25:46, and these will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life. Luke 20:36, nor can they die anymore, for they are equal to the angels and are sons of God, being sons of the resurrection. Titus chapter 1 verse 2, in hope of eternal life, which God, who cannot lie, promised before time began. 1 John 5:11-13. And this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in His Son. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. John 4:14, but whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst, but the water that I shall give him will become in him a fountain of water, springing up into everlasting life. Before we start our Bible study today, we have to name all our sins, meaning we have to confess them, homologeo, directly to God the Father. Tanan nga mga salang nabuhat nato ning adlaw, gikan kaniyang buntag hangtod ning higayuna. We have to remember them, and then name them, admit them, and cite, enumerate, mao kana ang mga synonym nining homologeo apan sa laktod nga pagkasulti ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 mao kini atong baruganan nga nagkanayon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala, who is an unbeliever, ang imong giatubang karon dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundi ang pagsugid nimo nga imong dawaton og tuuhan sa Ginoong Hesukristo. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Way laing manluluwas si Ginoong Hesukristo ra gyud. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Acts 4:12. Busa, karon magandam tas tong kaugalingon, pinagi sa pag
susi sa atong tagsa-tag sa kakalag. Let us pray in silence. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa ngadlaw, ngay mong ipadangat kanamo, buhi pa kami ning lamong lawas og lanti pa nga mo pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya og sa imong grasya. Dili kami takos magadawat niini. Panikaw matinumanon magid sa imong mga saad. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa tuon pagkatuon sa imong mga pulong, pinagis pagtudlo ka na mos balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth, aron kami makasabot o among matugkad gyud ang buot nimong ipasabot, imong ipatinaw kanamo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome. Kanyo mga igsuon diyan ni Kristo or fellow believers, ato mga higala nga nagasunod-sunod nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, giabi-abi kamo sa atong pagpadayon nining atong tulumanon nga mao ang Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan ato lamang gihangad sa Dios. Kay kini grasya man nga iyang andam gitagana kanatong iyang mga anak. Busa karon magapadayon kita sa atong pag tuon niining atong tun-anan nga giuluhan og the plan of God, ang plano sa Dios. Okay? Taod na natong duputan gyud kini kay this is the main thrust of our ministry, to spread the gospel to the world and Bible doctrine to our fellow believers, fellow Christians, asa ka man naimutang karong higayuna. So mao ang pangayo ra gyud gihangyo sa Dios kanato, mao ang pagbaton og bukas nga pangunahuna, an open mind. Kaya kung sirado ganing atong pangunahuna, dili siya makatudlo sa iyang kamatuoran. Di man nato kana. Usa, aniya kita dupot ni ining tulo ka mga hugna sa plano sa Dios. Nainundong ka pa ba? Okay, review. There are 3 phases of the plan of God: salvation, believer in time, and believer in eternity. Karon kay niya man ta sa believer in time, niya kita sa ikaduha nga bahin sa plano sa Dios. We are expected to grow up. I mean, ang atong kalag patubuon mando kini sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. O kita, we are expected to live that spiritual life which is life beyond gnosis. Dili lang kay kultura sa gnosis, academic knowledge ang atong pagkatuon sa kamatuoran, kundi epinosis, over and above sa kaybalo. Kini kaalam, mao kini ang buot sa Dios nga atong maangkon, ingon nga iyang mga anak. So karon, how do we know or how do we love God? To know the love of God, tuod. Sa man to katon sa gugma sa Dios. Okay? Niya ipunto nga akong dadon kanimo. Bahin ni ining unfailing love of God atong isingit kini sa di pa kita padayon sa atong sumpay sa atong pagtuon bahin sa plano sa Dios. Atong tutukan kining love of God, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God. Now, so to know this love of God, kay kini kung maong gugma sa Dios, surpasses knowledge, all understanding.
God already provided every believer the assets alang sa maong magtotoo aron siya mahimong mananaog. So to know the love of God, life beyond gnosis kana ang laingan. Naa na si Piso 3:19. So when we use God's provisions in phase 2 sa plano sa Diyos, we become potential winners. Mahimo ta nga may puruhan nga mahimong mananaw. Kay itong higayon nga itong gituuhan sa Ginoo Kristo nga itong manluluwas. Ang Dios nagasangkap kanato sa katuan og siyam ka gitawag og irrevocable assets, dili na mabakwi. Apanay usa irrevocable assets nga mao ang unsa ang fellowship. Kay revocable man sa diha nga kita makasala. Okay, atong tutukan kining why pagkapakyas nga gugma sa Dios. Una sa tanan, atong tutukan kini. Ang Dios Espiritu Santo, sayon na kita. I hope na silsil na diha sa imong alimpatakan. Ang Dios Espiritu Santo maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. The only teacher of truth. Ug ang matag magtutuo ni Ginoong Hesukristo, wala gayud siya mahimo nga mapuslanong Dios nung buhat. Gawas lamang sa paggahom kaniya sa Espiritu Santo. Ang Grigo nga hugpong sa mga pulong pains gugma sa Dios mao ang he agape tou theo. Ako malikon. He agape tou theo. The love of God sa in English pa. O nakuha kining maong nga hugpong sa mga pulong diha sa 1 Juan kapitulo 2 versikulo 5. Kung tan-awon mo kini, na siya ingnon ta nawa nga sumpay o sa in English pa missing link o nagkahiusa ra gyud kini siya nga may pagkasumpay uban sa 1 Juan 4:19 nga nag-ingon og kita nahigugma tungod kay siya'y unang nahigugma kanato. We love because He first loved us. Now, kining dili mapakyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God, mao kini ang Yahweh alang sa atong kadasig pagkinabuhi nga espirituhanon. Sa dihang atong madiskubrihan, kining maong gugma sa Dios alang kanato, didto pas kaniya itong way katapusan. Nga siya, nga Dios, nasayod, una kaila na kaniya kanato. Okay? Tagsa-tagsa kanato. Nailan na niya, kita. Ug pinagis grasya, iya nakitang gisangkapan long before. Pag kita mutungha ng kalibutan na, long before buhatan ni Ginoo Kristo ang universo. Nakasudong gyud ta ni ining mga butanga nga lisod katuuhan. Unbelievable. Ang atong tubag ni ining di matukib nga gugma sa Dios. Mahimo na kini nga atong gugma ngadto sa Dios. Mao kining matuod nga kadasig nga kinahanglang magauban sa ato na unyang pagtuon sa pulong sa Dios sa tuyo nga makatubo o makakabot kita ngadto sa habog o hataas nga dapit sa espirituhanon nga pagkamtong spiritual maturity. Kaya diyan ang angagod, kita man nag-iyanan niya ng katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. Now, aniya karon ang natulid na nga paghubad, corrected translation, ining musunod nga teksto. Paminaw. Sa in English, nagkanayon kiniog. Because of this, the love of God has been brought to completion with us, so that we may have confidence in the day of judgment, meaning evaluation throne of Christ,
Because just as He is, so also we are in this world. 1 John 4:17. Corrected translation na kana. Now, timan anta o hinumduman ta nga kadto lamang mga magtutuo nga nagapadayon sa pag metabolize o inuntas binisaya paggaling sa pulong sa Dios sa pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit, tawag sa in English post-salvation epistemological rehabilitation. Ang makasinati sila ra ang makasinati nining maong dili mapakis nga gugma sa Dios, the unfailing love of God. Kaya una gud sa tanan, ato ra kung hisgutan ang mga kinaiya sa gugma ug ang kinaiya sa Dios, the attribute of love and the essence of God as a sort of a review. Review yapon. Okay? Ang Dios gugma. Sto? God is love. Tanang tao na hibahonan niya na. Ang Biblia nagabutyag, nagpadayag nining masubsub ug halawom nga kamatuoran. Apanon sa mangyod ang gugma sa Dios, mangutana ko nimo. Nagkasabot ug natugad na bagyod nimo ang absolute ug ang hingpit nga kinaiya sa Dios ng gugma. Nakakabay ideya bahin sa kayano o kalawom sa iyang gugma. Kung mangutan ako kanimo, unsa man nahimo sa gugma sa Dios diha kanimo? Be, diha ba siya nahimo? Nakalinggat ka ba? O nabati mo ba ang mga epekto o mga paglihok sa iyang gugma? O tingali, imong giangko ng gugma sa Dios nga usa ka katingalahan, maybe you consider it as a mystery to you. Kaya bigo nimo, ang walay pagkapakis nga gugma, unfailing love sa Dios, mao'y nagahulagway kaniya nga Dios. Wa diha ang Dios kun wa diha ang gugma. Di man nina? God does not exist apart from love. Masabtan lamang nimo siya kung masabtan nimo ang iyang gugma. Sabta gida. Nagatratar lamang siya kanimo pinagis gugma. Through His love. Ang iyang plano alang kanimo pinasikad sa iyang gugma. Kaya, you see, ang gugma gud sa Dios maong labing kritikal nga konsepto nga imong ikaatubang sa tibuok mong kinabuhi. Kung masabtan mo ang gugma sa Dios, masabtan mo usab ang gibasihan sa tawhanong gugma ug maangkon mo ang katakos alang sa manindot nga mga relasyon ngadto sa ubang tao. Sa pagdagan sa kasaysayan sa tao, ang gugma sa Dios gipadayag pinagis pagtanyag og kaluwasan alang sa tanang tawan. Pinagi sa iyang pagpakiambitay ug pagsangkap sa mga magtutuo niining atong panahon karon, ingon man ang iyang pagbubo ug paghuwad sa kitawag sa in English of surpassing riches of His grace. Ngadto sa mga magtutuo, didto na niya sa hangtod sa kahangturan. Sabta gina. Now, ang episode 2, 4 ngadto sa 7, nagakanayon sa in English, but God, being rich in mercy, buot pa sa utang grasya, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with Him, and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus, in order that in the ages to come He might show the surpassing riches of His grace in kindness toward us in Christ Jesus. Now, ang way pagkapagkis nga gugma sa Dios, naghatag sa matang magtutuo ni Ginoong Kristo, niining gitawag og surpassing riches,
nga nagapakita, naga-reflect sa grasya sa Dios. Nga dili ikatandi ngadtos bisag unsang tawhanong bahandi o kalampusan sa kinabuhi. Dili. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, church age, kining naasoy nga mga riches nga gisgutan, nagalakip kini sa dugang pagyud nga mga espirituhanong pagsangkap nga sukad masukad, wa pagyud mahatag sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Ang matang magtutuo, anay kay gayunan sa pagpahimos sa talagsaon nga espirituhanong kinabuhi. Nga giimbento, gisulayan, o gipamatudan, proved sa pagkataong Ginoong Jesucristo atol sa una niyang pag-ani sa kalibutan during His first advent. Kining nasoyng dili kasagaran nga matang sa espirituhanong kinabuhi, wa kani masinati dito sa daang pagigsaan. Ug bisan gani sumabot pang mga kapanahunan o future dispensations, wala. No sa dihang nga usa ka magtutuo mo gamit o magkinabuhi nining maong kinabuhing espirituhanon, iyang mahimaya ang Dios. Makadawat siya labihan kadagkong mga panalangin bisan pa dinis panahon. Ug makasugakod siya sa pag-atubang sa mga gumunhap o pagsuway sa kinabuhi. Episode 3:19 na kanayon. And to get to know the love of Christ, which always surpasses academic knowledge, that you may be filled up to with the Holy Spirit, resulting in all the fullness of God, blessing from the source of God. Now, kung ang tao, iyang butangan ang Diyos o mga tawhanong kinaiya o batasan nga ang tinuod wa magyud siya niya na, kini usa ka pagpasipala. It's blasphemous. Mo na gitawag sa English nga humanizing God. Di ba? Ila bang gipakasama ang Diyos sa tao? Usa kini ka pagpasipala. Balikon ko. This is blasphemy. Kaya naibaw kang ano? Tungod kay, kung buhato na sa tao kini, nan in effect, why Diyos? Ang itang masayran, nga ang Diyos o ang iyang gugma, labaw pag-ayo, infinitely superior kaysa mga tawhanong pagpahimutang o tinawhanong kinaiya o tawhanong gugma. Isiya 55, versikulo 8 o 9. Ang magtutuo ni Ginoong Jesucristo, kinahanglan yung mutangtang sa tanan nga tinawhanong pagbati o pamatasan o kinaiya kung bahin na sa gugma sa Dios. Di ba ni kanunay? Nga way tawhanong pagbati ang Dios. God has no human feeling. Ang iyang gugma, way pagduha-duha, way pagkausab-usab. Sa English pa, never vacillating, never inconsistent, or temperamental. Kiniwa magagan ang iyang gugmas, kaibog, pagpakigsandurot, o mga binuhatan sama sa ipakita sa tawhanong gugma. Ang iyang gugma, dili madani, cannot be bribed, dili mapatronize, o ma-influensya ni bisan unsang matang sa tawhanong merito, mga binuhatan, o kaangayan. Ubi, unsa man niyong pagsabot sa Diyos ng gugma, nga way giingon ta nga sentimentalism o mga objective terms. Ha? Unsa nimo pagsabot? Well, masabtan lang nimo kining maong matang sa gugma sa Dios pinaagi sa kinahanglan ta nga mga doktrina sa pulong sa Dios nga gipadayag pinaagi sa teaching ministry sa balaang Espiritu Santo. Now, na may mga kategorya ang gugma sa Dios. Una, ang gugma sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Self-love. Aron kita makasugod sa pagsabot bahin sa gugma sa Dios, kinahanglang sabton una nato ang bahin sa gugma sa Dios alang siyang kaugalingon. Okay, paminaw.
Angay tang masayran kini. Ang Dios nahigugma sa iyang kaugalingon nga hingpit nga kinaiya. Perfect essence. Iyang higugma si kinsa ug unsa siya. Uban sa iyang way kinutubang kasayuran sa tanan, infinite knowledge. Kini siya nakaila sa iyang kaugalingon. Nga way sama. Takos ug angayan sa pagdaig sa way katapusan to an infinite degree. Karon, dili ni maingon nga pagka-arugante. No. Sanglit hingpit manggod siya nga angay og takos sa tanang pagtamod, pagtahod ug pagdaig. Kining mao nga matang sa paghigugma sa kaugalingon is a reflection ingnon ta sa tiunay absolute nga pagsalig sa kaugalingon, self-possession ug pagkasiguro sa kaugalingon nga iya lamang sa dayon. Ang matang sakop sa Balaang Trinidad naghigugma sa kung kinsa ug unsa siya. Di lamang kay gigugma sa matag usa ang iyang kaugalingon kundi ang tanan nga tulo ka sakop sa Balaang Trinidad, the three members of the Godhead na nag-iya og hingpit nga bertud, perfect virtue, og hingpit nga katakos paghigugma ug katakos nga higugmaon sa ubang sakop sa Balaang Trinidad. Wa gyud higayon nga wa mahigugma ang Dios nga Amahan ngadto sa Dios nga Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ug nga ang Dios nga Anak wa mahigugma sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. O nga ang Dios Espiritu Santo wa mahigugma sa Dios nga Amahan ug sa Dios nga Anak. Juan 17:24b. Wa kini. Okay? But pasabot, wa na magpasabot nga wa sila higugma sa usag-usa. Ang Dios nung gugma lang sa ubang mga sakop sud sa Balaang Trinidad, ana kini siya sa kanunay. Na gyud. It's always there. Ang ilang katarong, their integrity, ang ilang pagkauyon sa usag-usa, their compatibility, ug ang katakos sa paghigugma sa usag-usa, wa gyud kini muminos kaysa iyang pagkahingpit. Nagapahimo sila sa usa ka masubsob dayon nga relasyon. Ug wa gyud makaako sa pag-usab niya ng maong relasyon. Wala. Wa gani gini may tabo sa dihang ang Dios nga Amahan mihukom ug mibiya sa pagkatao ni Kristo. O ingnon ta sa kinaiyang tawhanon ni Kristo samtang gidawat ug gipasa ni Jesus ang mga kasalanan sa kalibutan dito siyang lawas. Nakanas Marcos Kapitulo 15, versikulo 34. O nausap ka na sa 1 Pedro 2:24. Wa gani ang Dios nga Amahan miundang sa paghigugma sa iyang anak. Wala. Ang gugma sa Dios sa iyang kaugalingon o sa ubang sakop sa Balaang Trinidad, wa gyud makakompromiso sa iyang kinaiya. Wala. Nganuman, ang tumong sa iyang gugma managsama, co-equal, pariha nga dayo na, ug na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Ang Dios kanunay yung nagahigugma sa iyang kaugalingong hingpit nga pagkamatarong. Silang tanan nga tulo sakop sa Balaang Trinidad na nag-iya og susamang hingpit nga pagkamatarong nga gigugma usab sa ubang mga sakop sa Balaang Trinidad. Hinoon, ang Dios dili makahigugma sa makasasala nga kaliwata sa tao nga ingon sa iyang pahigugma sa iyang kaugalingon o sa ubang mga sakop sa Balaang Trinidad. No. Sanglit ang iyang gugma nahiusa man ug di man mabuwag sa iyang katarong integrity. Ang iyang pagkamatarong righteousness, makompromiso man kung mupunting siya sa iyang hingpit nga gugma ngadtos dili hingpit ug makasasala nga tumong. Kasabot ka ba? So gipaklaro man sa Balaang Kasulatan hinuon nga nag-ingon nga ang Dios nagahigugma sa makasasala nga kaliwatan sa tao. Now,
aron masabtan ta kung giunsa man niya paghigugma ang taong magkasasala, kinahanglan nga imong bahin-bahinon o i-categorize ang iyang gugma nga tos Diyos nun nga personal o Diyos nun nga impersonal nga matang sa gugma. Kaya abi ko nimo, ang tumong o absolute nga pagkamatarong mao ang sukdanan o kriteriyon sa maong duha ka matang sa Diyos nung gugma. Sabta gina. Now, bahin sa gugma sa Diyos alang sa kaliwatan sa tao. Duha kini ka klase, personal o impersonal. Ato ning tutukan sa sunod nga mga kanang panahon, kaya di man kini mao'y atong gitutukan o gipunting sa atong pagtuon niya magkita sa plano sa Dios. So mao na, kung balikon katong atong gihisgutan kagahapon, katong tulo ka mga bahin sa plano sa Dios, kaluwasan, magtutuo din is panahon, o magtutuo dito na sa eternidad. Now, so mao na nga itong singit kining way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Now, akong balikon, sa diha nga mugamit kita sa mga kasangkapan sa Dios, dinhi sa atong panahon, phase 2, kita mamahimo na unya nga may unsa puruhan nga mahimong mga mananaog. We become potential winners. Kay sa ako nang ginaingon kanimo, when we are born again, we become a new creature. Apan, unsa ka titawag nato sa usa ka magtutuo nga karnal? Unsa may Grigo nga pulong gihulagway nining maong magtutuo nga karnal, gitawag ni siyang sarkikos in Greek. Apan ang di magtutuo unsa man, he is termed as sokikos sa Grigo nga pulong. So ang usa ka sarkikoy, carnal believer na. A sarkikoy lives like a sokikos. Sokikoy. Akong balikon. A sarkikoy, carnal believer, lives like a sokikoy, unbeliever. So, at least, na kay nakatunan ng mga Grigo ng mga pulong. Sarkikos, carnal believer. Sokikos, unbeliever. Now, ang mga karnal, reversionistic ng mga magtutuo are self-righteous. Self-righteous. But pasabot nga, matarong silang kaugalingon. Nana sa Jeremias 17:5 o 7. Gawas pa nga, matarong silang kaugalingon, mga legalistic o mga arrogante nga mga tao. What ay mahimo ni anak? Mao yun kanang hulagway diha sa pulong sa Dios. Kung bahin sa mga karnal, mga reversionista nga mga magtutuo. Apan na ay pulong sa Dios nga gisulti diha sa Jeremias 17:5 ug 7. Blessed is the man who trusts in God, but cursed is the man who trusts in man. Na, kung musalig kita sa tao, tinunglo ta. Apan kung musalig kita sa Dios, na bulahan kita. Blessed. Now, ang usa ka negatibong magtutuo, gitandi kini sila sa tao nga YG Wills. Ngayon dong ka manining yung YG Will. Kaniyan tugod, uso manguning mga G Will sa rilo. Dong ka. Ang ruby, nga nagafunksyon suod sa atong rilo. Nga namang ruby man. Ang ruby go di man mahilis. So, kung na ay mangutanag, pila may jewel sa imong relo? 18 or 20 ka mga jewels. That means, may jewels ang imong relo. Apan karon, wala man na. It's not jewels anymore. Kunon sa man. Baterya naman. Baterya na ang nagpaandar sa atong mga relo. Gusto? Now, ang usa ka magtutuo nga why doctrina, why jewels?
Wala itong pagtandi. Kaamanggid ba? A believer with Bible doctrine has jewels. That believer, sayon ra niya pag-atubang any kind of circumstances, be it in adversity or in prosperity. Kauswagan ba o kapakyasan? O kanang mo ba? Prosperity or adversity. Kanang mao magtotoo, malipayon. He shares the happiness of God. His personal, naa siya personal sense of destiny. Nainumdum ka ba? Appeal man ni sa 10 problem-solving devices. Kung nakainumdum ka pa. Ang usa ka magtotoo God, nga way doktrina, dili ni siya, wa siya katakos sa pag-atubang o unsang mga kalisdanan o mga kanang mga pagsuway sa kinabuhi, much more adversity. Dili, wa siya katakos. Dali rin siyang mo unsa. Surrender. You see? Throw in the towel. Surrender na yun. Kaya man, wa may katakos. Kay sanglit kining maong negatibo nga magtutuwa may doktrina, mo na kung giingon ni mo nga, di easily throw in the towel or give up sa diha nga they are confronted by disasters in life. Na mao ni, punto kinis doktrinang kinahanglan nga atong matngunan nga di ta maka sugakod, pag-atubang, o bisag unsang mga pagsuway sa kinabuhi. Kung sa ato pa, kaya waman siya jewel, managihingon nila, waman siya doktrina, then he is a product of his decision. Siya rin yun nagbuot sa unsay mahimong kaimtang niya sa kinabuhi. You see? Produkto ra siya sa iyang desisyon. Now, hinumdumi ka itong napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Kanunay yung gamiton nimo. Always use them. When we need them, bisag unsang circumstansya sa atong kinabuhi. Ato naman gitunan katong 3 phases of God's plan. Balik-baliko na to ni salvation number 1, believer in time number 2, believer in eternity number 3. So mo na tulo ka hugna sa plano sa Dios. Niining puntuha at this point in time, niya kita, man ta niining tulo. Niya kita, we belong to number 2, phase 2 sa plano sa Dios, believer in time. Now as we continue living in time, sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi, nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, we are supposed to be instructed sa God's God's royal family honor code guidelines. Mungutana ko nimo, ha? Why is the spiritual knowledge of a believer important? Ngano man mahinungdanon, bililon, pag-ayo ang pagkat-on sa mga espirituhanong mga butang. Kinahanglang katunan sa magtutuo nga naman. Tubang, tungod kay that is his only basis. Maurag yung iyang kanang basihan sa pagkinabuhi, subay, o kanang agad sa kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, o tumong sa Dios. That is the only basis for him to live God's will, purpose, and objective. Kaya kung watay pulong sa Dios without knowledge of Bible doctrine, we are not going anywhere sa atong espirituhan ng kinabuhi. Naglutaw-lutaw ra kita sama sa unsa. Murag nagdagsakay kag sakayan, gamay sakayan nga wa kay bugsay. Sa man nimo pag abot sa imong destino. Naglutaw-lutaw ka na. Mao ka na pagulagway sa ka magtutuo nga way doktrina. Way kamatuoran.
Why pulong sa Dios? Apan ang magtutuo naman siya kabubuton. Gusto? We have volition. And with that volition, kita muatubang sa kanang balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility in every aspect sa atong Kristohanong kinabuhi. Subo gyud palandungon nga daghan kaayong mga Kristohanon karong panahon na nagdahom nga sila nagkinabuhi niya ng Christian way of life bisan og wa sila doktrina. Di man gyud ka makakinabuhi sa epikto nga pagkinabuhi sa imong espirituhanong pagkinabuhi kung wa kay pulong sa Dios. Di man nina? Kadtong nagadahom, kadtong mo kanang mga tarungan gyud sila nga nagkinabuhi gyud sila sa maong Christian way of life. They are hypocrites. What motivates this kind of believers? Unsa man? Kanegatibo man sila. Unsa may nagadasi kanila? Ang ilang kinaiyang makasasala. Gusto? Mao'y nagadumala nila. Ug mao po'y nagadasing kanila. It is their area of weakness nga mao'y nagadasig kanila sa ilang personal nga kinabuhi. So, tabi mo niya na, prinsipyo po na. Kaya ang pulong sa Diyos, nagatudlo ka na itong mga magtotoo nga ang Diyos nagasangkap ka na to sa mga paagi unsaon na to pag-suppress atong pagduot ni ining gahom sa atong kinaiyang makasasala. Ang tambal ra gyud ni di only antidote ni ini mo ang pagsigi ni mugtuon sa pulo sa Dios. Kanunay, be persistent, be consistent, be regular, madasigon, masigihon, mainiton, mahigugmaon, way puwas, magmalahutayon ta sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulo sa Dios. Operation unsa? SLBA. Study, learn, believe, apply. Namaw na. True Bible doctrine, particularly kining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, a believer can be victorious over his old sin nature's control. Maura na, tambal na ini. Inumdumi. Knowledge of Bible doctrine plus faith, unsa may resulta? Spiritualong gahom. Spiritual power. That is the reason why may nungdanon pagayo ang atong pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios. Labi na nining napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Start using the first PSD, problem solving device, PSD. Unsa man ang naguna? Rebound. 1 John 1:9, mao ni itong ginabuhat sa di pa ta magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao ni ang Yahweh. Na kung dili ka mo gamit ni ining maong prinsipyo, dili ni mo barugan, dili ni mo tuuhan, then, o di ni mo gamiton, nan. Huwag mahimo. Magsige ka nagtuon-tuon diha, nga wag yung kay kapaingnan. So to speak. Wala. Mura to giingon sa mga katigwangan, mura kag nanghunaw ug matag bagol. I don't know, makasabot ka ba niya na? Basta mauna yung mga sultihas, mga katigwangan. Kamu nga bagong tubo, di mo makasabot yung aliana. Nanghunaw ug kanang mura ka ug nanghunaw ug matas bagol. Pasabot ka na bang bagol nga buslot, kanabang mata nga gibuslutan. So imong sudlag tubig na naon sa man, mapuno ba din nagtubig? You see, mao na ang kaamgid lang niya na. So we have to continue persistent, consistent, regular, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao ray
kanay hinungdan nga no, unsa ka hinungdanon gyud sa pagkatuon sa pulong sa Dios. Aron kita makapanag-iya o makabaton og espirituhanong gahom. Kinsa may dili gusto God. Ikaw nga magtutuo karon nagpaminaw ni di ba ka gusto espirituhanong gahom. Nga ikaw magmadinaugon sa pag-asdang sa bisag unsa mga pagsuway sa kinabuhi. Buot sa Dios nga ikaw magmadinaugon oy. Mao kanay kabubuton sa Dios di man ina. Then keep moving human nimo i-rebound ang imong mga sala. Padayon. Keep moving in your spiritual life. Ayaw hunong. Dumi ang Christian way of life unsa? Dili kasagaran nga paagis pag kinabuhi. Ug tungod kay di man kasagaran kini nang hinahanglan ug di pod kasagaran paagis sa pagtuman. Sabot. Now, kay kini kung magtutuo nga negatibo. Now nga unsa may kanang hulagway negatibo nga magtutuo. A negative believer. Why gana? Why gugma? Why kainit? Why kaikag? Why pagpanumbaling? Why kanang pagahin sa pagtuon sa pulong sa Diyos? Walang God. Mao ni mga negatibo nga magtutuo. O magtutuo ha? Nagisgutag magtutuo. A believer who is negative to the study of the Word of God will tend to doubt his salvation. Nakadungog ka? Naara ba yun? Kanang puruhan nga siya, magduha-duha, magdudaw, luwas baka ako. Nga naman sila, why is it that they will tend to doubt their salvation? Why? Tungod kayo mga sa doktrina. Kayano niya na. Because they have no doctrine, that is why. They will tend to doubt. Kung luwas ba sila? Namaw na. A negative believer, paminaw, ang usa ka magtutuo nga negatibo. Nagisgon tatag magtutuo nini ha? Ang usa ka magtutuo nga negatibo. Huwag gana ha? Dili buot. Tuon sa pulo sa Dios. Wala lagi siya gana. A negative believer is a confused person. Libog na siya. Disorganized. Nagkayagaw na yun. Wag yo'y pagkahapsay siyang kinabuhi. Disoriented to the reality of life. Disoriented. He is miserable. He is unhappy. Dili siguro. Why kabarugan? Mao ni nga kini siya giulagway na nga pildiro nga magtutuo. Pildiro, loser believer. He is a product of his decision. Now, mawitaw to si Pablo, Dios 1 Corinto 3, 1 at sa 3, nag-ingon siya, but I, my brethren, aning brethren, gisgutan niya, royal family of God members. Kay ang tanang mga magtutuo sakop man sa rianong panimalay sa Dios, makarnal ka ba o ma-spiritual? Kasabot ka? Now, huwag may pili. Basta luwas ka, ikaw sakop na sa rianong panimalay sa Dios. Di na matangtang. Makarnal ka ba o kanang ma-spiritual ka ba? Negatibo ka ba sa pulo sa Dios o positibo ka ba? Brethren, gihapon. So, Maunas Pablo mingon, but I, my brethren, cannot teach you. Nanay, cannot teach. Get through to you. Dili. Kambuot diha kaninyo. I cannot teach you the way I taught the mature believers because you are still baby believers. But pasabot mga karnal. Babes in Christ. Ang mga magtutuong karnal, nga naman silang na karnal man, naras pulo nga karnal, dumala na sila sa karne, ilang unod. But pasabot, ang kinaiyang magasasala, nga na diha sa ilang unod. You see? Mao'y nagdumala sa ilang kinabuhi. Baby believers ni kini sila.
Wa ni manginahanglag mga doktrina mga lawom sama ni atong itun-an. Kinahanglan ni sila og unsa kanang gatas. Kay baby pagod ni sila. Baby believers, carnal believers need milk. Kay kini gitandi na ba gini hisgutan ra bagi pulong sa Dios diya ni sa katong suwat ni Pablo. Kini mga carnal believers gitawag niya mga way buot. What ay mahimo niya na. Maura ba yun na iyang paghulagway? Kaya nga sa, di ba, ang batang gamay, di ba, wa pa'y buot? You see? Wa'y buot. Wa pa siya mga naibawan. Wa pa siya lamag. So, nanginahanglag gatas. Gitandi na ito ng gatas o sa mga basic doctrines, mga sinugdanan ng mga pagtulunan diya sa Biblia. Kaya di pa sila kasugakod. Di pa sila kasabot sa mga lawom mga doktrina. So, Galatia 3:26 nagaingon man usab, you became children of God. Pinagi sa inyong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. So, dinhi lang una kita kutob karon sa atong pagtuon bahin ini. O gayog sipyat sa atong pagpadayon ini, sumpay nining atong gitunan the plan of God. Magampo ta. Ako kang pangutanon karon. Kung ikaw sa ka dili magtotoo. Okay, if you are a non-believer, ako kang tawgog higala. Kaya di pa man ka na ko isuon. Mahimo lang kang isuon ako sa panahon nga ikaw mutuo. Mudawat sa kaluwasan. Pinagi sa pagtuo ni mo kang Ginoong Jesucristo. So karon ako kang tawgog higala. Higala kung ugaling mamatay ka karon, hibaw ka ba o mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan? Nahibaw ka ba? Now ang Biblia ra ba? Pulong sa Dios. Nagkanayon nga imo ka nang mahibawan. Nagipangutana ta kahingala nining maong pangutana tungod kay kini mo ilabing menungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta kanini, luwas ka ba? Are you saved? Now di question kung sakop ka bag usa ka simbahan, kung dili luwas ka ba? Now di pod question kung nagkinabuhi ka bag usa ka talahuron, dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa iyo ni kinahanglang maluwas kita. Higala, paminaw payo nini. Aron ka maluwas, una sa tanan. Kinahanglang moangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kay matod pa sa Roma 3:10 ngadto 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usa nga nagbuhat og maayo. Wala bisan usa. Kaya nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Now, nabaw ka kabaog unsa inungdan nga nakabsan ka si imaya sa Dios? Higala ang imong mga sala. Mao na hinungdan. Mao ka na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka may langit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo o gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag nimo og kahigayunan nga ikaw may langit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8. Now, sa dihang namatay si Jesus dito sa cross, unsa may nakabayad sa atong mga sala. Unsa man kamatayuna. Kamatayon sa lawas
o kamatayon sa espiritual. Ang kamatayong espiritual mo ay may bayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 nagkanayon nga mo ay naglukat kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Now, understand this, my friend, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayo o tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gibayra na ka na ni Jesus sa hingpit ra bagyod. Sa dihang namatay siya dito sa krus. So wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Now, paminaw ni inigala. Kung muluwas si Jesus kanimo, dayo na kana. That's eternal. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lumnganan. O karon buhi siya kayo. Tuwa siya sa langit. O nangapangaliya siya alang ni adtong nagtuo kaniya. Now, ang Biblia nagsulti nga ikaw naluwas. Kung ikaw mutuo kang Hesus Kristo na maluwas ka, of course. Pinagi sa imong pagtuo. Wala na bisag unsa pang ikadugang ni ana, wala na. Just believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Episo 2:8-9 nagkanayon usab kay pinagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kung dili kini inyong buhat, kung dili gasa kini sa Dios. Busaway makapasigarbo ni ini, sanglit di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So timani pagayo, nga ang bugtong pagtuo nga nakaluwas kanimo, mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Full trust diha kaniya. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Buhat 16:31. Now, duha ra imong kapilian ni gala mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas aron ikaw maluwas o musalikway ka ba kaniya nga manluluwas ug ikaw mahinukman. Pili. Apan samta ang gisultis pulong sa Dios diha sa Juan 3:18. Unsa gisulti? Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpainomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat nga kini nagampo kami mahimo untang panalangin sa among kinabuhi. Nga among ikadugang kining maong kamaturan dinhi sa among kalag na pundo na ang imong mga kamaturan. Dada kami pagbalik ugma dinhi sa among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.